Go ba? And Father, Son, Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for this food that we have received from the bounty to Christ, our Lord. Amen. Father, Son, Ano Holy bang Spirit. hugaw? Tusudan, kalambay, crabs. And then, ako yung sobrang sinugbang baboy gabi. Yun ang mahal na to. Yung kanon, mais. Ting-ting. Natutulan. Presko kayo. Umot kayo. Minsan ilahan basta presko kaya. Umot. Hindi na. Yan pa may sardinas. Mahal na. Di. Ano di ka lasing? Wait ka oh. Ano may gatas? Ano yung gatas eh? May pagawas yung gatas? Ha? Presko kay tambok. Yung singaw. Sing. Yung nakuha ng hugaw. Huwag dungog. Sige. Sarong. May kay Paris mais. Mais kanon. Tambok kayo. Crabs. Amo kayo. Ngayon ano niya is lambay.
Ano mo tagay ram ara ni? Ubaw niya. Ano siya mo? Di mo na siya magbawsod ay. Samot na atos gawas asan kaon ani. Suko ang gana samot. Lubi daw siya mo. Kaon. Ka? Yung mga lambay mga Mo ita ka? di pa dito. Mahang oh. Tambok. Ay, maho. Kaman. Ina magtiyo. Herbal tea. Hindi na, babay na. Bye-bye. Pahaw na mo.